nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso, samtang kini itlog pa. sama nga doon na kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod pagihapon ni Ate Press. Wala kapuslanan nga hilakan mo pa ang gatas nga nausik. Kun ako ang pasultihon. Recorded by X Thunder Gaming. Ano sa kita ni itong andang tulumanon. Kung ako ang pasultiyon, asap kita, always say a prayer mga kisunan mo. Na importante ang atong paggabaton, unas tanan, ang atong pagampo, panalangin ito sa labang makagawam. Lord, thank you kay Lord sa mga grasyang imong gihatag kanamo. Sama sa grasyang produkto ginatag sa Seed Marketing, sama sa Panyawan, Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, kaping matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama, basta Seed Marketing, tatak, magaling, kini si Trifon Morales. Okay. Sunan mo na ako sa shout out sa makalita ng akong mga listeners na napitas Camotes Island. Nga labi na ni Jolie Polvira, no? Og sa mga tawag sa mga igsoon nga naminaw gina nato kada adlaw. Hapit kada adlaw. Og bisag magsakay siya sa kinan to, maminaw gina siya. Anto nas gabi. Dabi na atong concept sa gabi. What's the style og sa ibang mga drama og sa atong mga personalities gabi. Okay. Salamat kayo Jolie Polvira diya sa Camotes Island og diya sa Lagoon, imong mga kauban diya og imong mga kaigsuonan nga naminaw usab. Thank you kayo. Salamat. Bueno, ang suwat ang pagkarato nga tagan og pagtagan, no? Pinada kini sa ka babae. Mapatago ng sangan nga bonita. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Igsuonan lang atong singer si Bonita. Kining kinabuhi sa tao nga permi lang mailad, murag makaingon gyud ta nga perti na gyud di malasa. Mao ni ang akong kahimtang, permi lang kong maskam. Pero aron inyo kayong masabtan ang akong sigilano, no? Ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. When two become one, na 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 na, baby, get it on, 'cause tonight is the night when two become one. Na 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 na. Dong. Oy, Oh, unsa man? Tanawas ako na ng cellphone palihog-bihog, puno na ba na? asa man dapit? Nas TV, oy dapit, akong gi-charge. Luta mo ni mo nag-charge, ha? Ganina, mga 3 oras na. Fast charger man na. Tanawa na, puno na. Dili naman gani ni musika. Ha? Tarong, oy. Ay, amo. Tarong ka. Dili mo ni mo. Ka? Unsingan? Hala, wala na ma-charge. Basig naguba na akong charger. Ay, Amawa aning chargera, oy. Unsa? Oo, sabi na ni mo. Guba man, may ani ipuspos. Ano? Ganiha ra gi-charge, o mo charge? Unsa? Maayo man tong charger ka gani, ha? Naka-charge pa man gani ko gabi. Unya, kay wala man ni mo charge. Unya, be. Ay, mo din cellphone mo guba. Amaw ni cellphone na. Ah! Oo, yung sabi naman cellphone. Ipuspos, klaro ana. Hanggaw ng cellphone na. Nagwat-huwat pa ta diri nga ma-charge. Guba na hinampak. May andar man nagahapon. Ay, under kaayo nga hapon, pero naabtan lang slow bat, unya na drain maayo. Mo tingnan na naguba na ng hinampak. Unsa? Ngunsa, may pagipuspos. Oh, guba na ng cellphone mo na. Hoy! Paglungag na mo, siga na suga! Na, wag ko sana, ha? Ikaw minang puspos, sana, ha? Abono! Anong gipuspos mo sa mo imong charger o ang imong cellphone? Obi-wan na akong naguba na, di akong gipuspos. Naglagot naman ko. Ganina pa ko ng buntagwid. Mahalon din nga charger akong gipalit, fast charger, nga naguba. Inahak mo rin, wag mo charger, brown out. Inahak ka rin taga-beko, uy. Wag mo nagsulti nga brown out sila. Napuspos na lang noon ako akong charger, wag akong cellphone. Inahak. Nyawa na anong kay cellphone. Naaman, pero guba. Bago. Na, nagyaw-yaw naman ganito. Kakong gipangayuan para palit og sudan. Sangot ng cellphone. Ah, kakidort. Tungod sa pagkaguba sa akong cellphone, nakita sa akong bana nga wa na kay kuy gana mulihok-lihok sa bay. Ang mga trabahoonon tagsa na lang kay nako malihok. Nya nakasabot tingali siya nga tungod sa naitabo sa akong cellphone, mo to nga naguol ko. Mo to nga pagkaugma sad ana. Usan man eh? Ha? Usan binuang, ha? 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 Unsa na? Unsa?
So, wag ka ba? Wag ka Unsa ga? man? Nay, supuin na nga naabot na. Imo nga, nay nakabutang. Nay, wa. Tupoy na. Buti may pasabot na inikihan ako. No, amo lang. Kinsa man, yung sa may akong sa. Ambot lang nimo. Imo na pangan. O, sa supoy na ba? Ay, sa supoy na. Muluyo na. Nay, plastic nga nay. Unsa man yung supoy na? Uy, gisuod og plastic. Nada is... Hala, yung gisuod og yung box, oh. Ambot, imo, tanawan na diya. Kinsa man tayo nagbinuang ako, eh. Gikiha ko. Unsa ka niya? Hala. Kihag yun. Hala, nga naman ni, uy. Nananasigyaw yaw diya. Para tanawan ni mo, supuin na tanawan na. Pantay lang binagbinuang ako ini. Patyon gudin ako. Ako lagi... unsa man ni? Brand new nga cellphone? Ilad ka no. Animal lagi di ka. Uy, patyon di ka ron, tek. Animal. Oh, sige. Maguba na sa naron. Hindi ko palit ako sa cellphone. Basta maguba na. Bantay lagi ka na ako ba? Bantay lagi ka. Wow, kanindot sa akong cellphone, dong. Recorded by X Thunder Gaming. Nga na kay cellphone ha. Basig magtinapol po ka. Nakabantay ba ko ni mo dihang naguba kay mong cellphone kay imong gipuspos. Niya, wala kay cellphone. Pibre na lang ang way ka na mulihok. O sa gari side, di lang kang ligo. Sa gari side, di lang kang ligo. Tagsa bitaw pero kada adlaw man sa ko nang hilamos. Niya, ang ubos, apel mo lamos. Usa pa di ay na nga di man na naw. Unya, unsay dili ha? Mura man sa nagnahong? Ngayon nakasulti man ka nga mura sad og naw. Nami ba? Sa? Nga ba? Sa giro ba nga wak malimugmog. Bungot ito'y kakidor Timotek. Payo! Payo! Unsa man? Parcel, ma'am! Kakinsa man na? Ito nga bonita, ma'am! Bonita, matagtad! Uy. Ako na. Kadiyot mo gawas ko. Ma'am! Ang ako ning gi-order. Looy, naabot na di ay no. Pilay bayaran na anak dong. 1.7 na, ma'am! Pila? 1.7. Citizendos? Ah. Dili, taka mo ka madami. 1.7 ba? 1,700 pesos? Kay gamay. Usa! Kadako lang ilang baka. Tinood yun ako. Ako pa sa sigas imong mata. Ay, bugal-bugal. Tingali galimol ka sa kapilido ha. Matadtad. Tadtaron ti karon. Joker, mama yun. Sana siya. Pila to? 1.7? Oh, yes. Oh, dara oh. Thank you, ma'am. Usa nang imong gi-order bonita? Kuanay, kanang sapatos ug shorts para zumba na ako. Mao pa. Mahalon na ng sapatusa. Mahal gito ayon nay. Kanito akong ablihan nay. Be. Uy! Wow! Oh, Kanindot sa bakya. imo di mao akong gi-order. Usay dili. Hindi mao. Nangayay. Inom bonita, oy! Dene mao. Ay, pag-aam. Grabe, asa gipod kita mo. Sana yung am. Hilot na! Dene mao. Kung saan is bonita na Da, nailad ang saad, na-scam na po. Ang saan man? Nag-order man na sa sapatos o shorts nga para sumba. Niya, Ang sapatos iyang gi-order na imong bakya. Oh. Hay, babayhan. Pagkadali na yung mailad, kano sa pagkada siya makabawas ah? unsay makabawas na buot mong ipasabot. Mangilad po sa bonita aron makabawas. Ay di ba, ang akong puti pasabot, kano sa siya makabawas ang mga tao nga nag-ilad niya. Na, wala kita mahimo anang bahinan ay. Basta ganang mga online, daghan kayo ng ilad. Pero ambot sa ganing babayhan eh. Sa iyo naman kayong ilaron. Dali mailad ba? Tuloy ko na aron di na mailad. Maihas. Mistil po tudluan. Dako naman na. Di mo na bata. Ay, di ba? Bisag dako na, pero di man yun mahimo ang tanan na lang yun nga nahibaw ka. Doon na magibuta nga wa kakibaw. Nay, usarag yun ang ngayon na yung buhaton. Una-una yun niyang maayo. Og dili ba na ilad. Mausat. Pero, og ilaro nun yung ka. Oh,
ilad ko. Pagkakido. Nay, Unsa man, bonita. Nay, ni chat ako nga nakadaog ko no ko og 50,000 pesos ipa-claim ko no. Ay. Klaruhan na. Basig scam na. Na, ikaw, ilaruno na ba siya kayo ka? Dili, Nay. Muna na higayon nga makabawas ko sa mga scammers. Ako rin tawagan, Nay, ha? Ako ning sakyan, ako ning ilaron aron makabawas ko. Kadiyot, kaya akong tawagin. Kadiyot, Nay. May tubag na. Hello, sir. Maing adlaw. Hello. Yes, may adlaw saan? Sir, kuan, ako ning gichatan nimo aning number, sir, nga matod pa nimo nakadaog ko 50,000 pesos. Tinuod ni sir? Oh, tinuod na ma'am. Kasi nga ganina to ma'am. Bonita matadtad. Yes. Actually ma'am, ang imong cellphone number mo ay napilian nga maoy mananaog karong si Manaha. Hala, mao ba, sir? Yes, tinuod na ma'am. Now, aron maklaim na nimo ang imong 50,000, kinahanglan nga mo fill up ka para maklaim yun nimo ma'am. Ya, doon na tayo kamay bayaran ra ba ma'am para sa processing fee. Pila, sir? 500 na mamay para sa ID picture o sa mga papilis ma'am. Hala, iwa mo ko'y kabayad in town, sir. Uy, kanang, pwede og utangon lang sa nako, sir? Na, sorry ma'am. Di mi mo dawat og utang ma'am. Kanang di pwede ididak lang ang kanang kuan, sir, ang 500 sa 50,000, sir. Di yun ma'am, kay separate mo ko na siya ma'am. Aw sige, ani na lang. Para maklaim yun nimo, 300 na lang. Ha? 300? Recorded by X Thunder Gaming. Sir, lisod kayo, sir. Uy, kay perti, ginamong pobriha, sir. Karon lang gani, na. Nagsuwa ramang gani may ginamos. Puro gitan ginamos, puros uway iko. Ko kaluoy good. Palagi, sir, uy. Mag-utan, magudunta mi, sir. Subakan na tanaw na, subakan na mo ba og usa taon ka buwad nga haul-haul. Unya inigbukal sa utan, hauno na mo ang buwad. Aron amo na sang ibalik og ibalik og sabaw sa sunod adlaw ba para naagya pa mi isubak para ugma. Mabili ninyo ka daginot no? Oh, sir, kani ato mas grabe. Kaya ang buwad nga among isubak, sir, amo ramang bitayon sa ibabaw sa kaldero, unya flashlightan. Unya ang anino sa buwad mo'y among isubak. Aha. Oh. Wow, grabe. Kaluoy giday tao ninyo ma'am no. Hala, sige ma'am. 200 na lang ma'am. May na lang, ay pangload ba? Ilom di ay. Di ko mailad di mo. Scammer ka ako. Bugo. Gabaan ka pa hanggawa ka. Kamong mga scammer, kamong mga mangingilad, labi na ikaw. Gabaan na mo. Budak ko ng itlog di mo. Oh, da. Askang hanggawa ko ni mo bonita, oy. Nakabawas na ko, nay. Nakabawas ako sa mga scammer, sa mga mangingilad. Di na ko magpailad pa. Oy, hala. Lani bagting murag na nawag og balik bonita. Hello? Hoy, hanggaw. Bisa kung saan pa nimo, di na ko mailad nimo nakasabot ka. Di na magpailad pa si Bonita. Di na ka makailad nako. In your dreams. Hanggawa gud nimo, bonita. Palaguton ko ni maayo nay. Basta man nawag to balik, palaguton dito nako. O hala. Nanawag og balik na kay. Hello? Usa makabugo ka nga pagka-scammer? Di ka makasabot sultian nga di na ko nimo? Di na ko nimo mailad oy. Mao nga ayaw pamugos kay di na ko magpailad nimo. Hello. Imo ni bana eh. Ha? Ay susay na lang ta oy. Kapoy nimo wa ko'y bana. Sige mo na kay bana. Patay na akong bana. Biyuda na ako, nakasabot ka. Ug may plano ka, ayaw na lang. Imo lagi kong bana, di kakasabot. Dili! Kay nindot ra kag tingog, kato akong bana, batik itong tingog. Ako lagi ni. Ay na lang ta, oy. Ha, gawas ka batik kag tingog. I mean, gawas ka bati og tingog akong bana, batik pagitog naong. Mao nga klaro kaayo nga scammer ka, scammer! Mas kambil karong bulita ha, kapag kulit ko ha. Banting ako. Banting ako. Ay sus, karaan. Way bago ana, ha? Patay na akong bana do. Wa gyud ka katag-an. Hello na bulita. Ako ni mo bana. Si Itog eh. Banting ko na ako ha. Hindi ko linig ko na bayo. Pamutos na daan, nalimala ka. Kasi may kumali mo na ha. Sinanay tasing. Ha? Karoon na ka, hindi ko linig ko. Karoon ka. Oo, hey, itok! Hala, nay, si itok dito nanawag, nay. Dili dito scammer. Unsa? Bisan unsaon akong pasabot ang akong bana, pero tig yung suko, di gid siya musabot. Karon gusto ko niyang palayason, kay lagi ko no niingon ko nga patay na siya, byuda nako. Suko kaayo siya. Unsaon ni nako? Unsa akong buhaton ani? Uy, di na gid mabangbang iyang kasuko. Unsa man kamo ang pasultihon? Bonita.
sender dato karo adlaw. Ato sender si Bonita, Ate Pres. Bonita. Oh, kinis Bonita, Ate Pres. Sige ka, scam ba? Oh? Sige ka, kuan na ng scam. Ya mao to nga, sige mo siya, usahay, hanton nga, nakibaw na siya ang scam. Iya, dito, insulto. Ay, scammer ka, hanton iyang bana si Itog, ingna niya, scammer ka. Kuan sa, patay na akong bana, kuan. Kabating tingog atong bana na ko niya, batik kay naong, ikaw, nindot kay tingog. Si Itog lang na, bana ako niya, inikuli ako, tagbaw yung ka ko. Mao ni yung problema niya, Ate Pres. Sao Ito niya? siya nga scammer gapon to ni Tawag. Scammer gyapon ni Pero Tawag. ang yambana na di ay. Iyang bana, niya. Para nako, di man may problema kay ibisulti niya nga scam. Oh, nagtuko nga scammer ka. Bam, naibabasa diha sa Bible nga scam. Panultihon 11, versikulo 22. Yeah. Ang kaanya, lawam ni siya gulyat, nung Lawam. kamo na sabton kay lawam ni siya, Ate Yeah. Pres, Lawam, ang magkaabot ka, kaanyag sa babay, nga walay maayong panghukom. Sa ato, pagwapa siya, pero wala niya gamita ang iyang pagkagwapa. O, gwapa lang siguro sa sitsura, pero ang iyang kasing-kasing, dili gwapa, padayon. Yeah. Again, Proverbs 11, verse 22. Ang kaanyag sa babae nga walay maayong panghukom, samara sa sing-sing nga bulawan diha sa ilong sa baboy. Abot-sabot pa nga, sing-sing nga bulawan, nagibutan lang niya dito ilong sa baboy, sa ato pa, wa matarong. Ug sa, ang abot-sabot pa nga, wa siya'y saktong kartiyo. Gwapa na siya. Bataon. Ug sa ako pang manghod, alangaang. Pero Wa, dili na para ni Bonita Bam. dili. Kay Ay, kaning, malanang ko. di namay mo sakay gamay, kanang gingon nga, way maayong panghukom. Musakay ni gamay, kay, dili man maayong yung, ikaw asawa kang tarong, sige lang kakabuang ng cellphone. Dili man kabuang kay ang una yung nitawag na scammer man. Gusto siya mabaos. Gusto siya mabawas. O mabaos siya kay galagot siya na scam siya. Ito hinanggaw lang ba niya ba? Iya lang sakyan po. Doon na sa gamay sa sugod sa sugilanon, kasi gipost-post niyang cellphone, way sige mga brown out. Ada. Doon ay gamay siya nga, nasipyat po gamay siya. Akong pasabot pa nga kanang na ang yang bana manggod sa siguro na po sa akong sabtan sa iyang kinaiya nga kanunay po siyang buyagon usay sa iyang bana kayo usay dili siya wala siya mahasubay usahay no wala siya mahasubay usahay kay hibaw ka na mo payagod na nang nakakita ko sa picture nga kagahapon ug karon ang title gulyat Tama ba? kagahapon tambong lamisa duha ka bata papa ug mama pagsugod sa kaon wala rin, in the name of the Father, the Son, God, Lord bless all. Nga na, ang gibutang din sa karon gulyat, lain. Saman. Pagbutang sa na plato o pagkaon, while nga di kay kadaos sa nila, iyayag tulpok cellphone. Ay, Imbis magsugod mga di kay magsugod ng kaon, nga na lang gamay akong buto sa bot, nga lahi gud siya. Kana karon kay, ingnon ta, na leksyon ka manday, with wake up call na nimo kung wala ba kay pagkuwang sa pag-atiman sa imong bana o sa mga gimbuhaton sa panimalay. Mitir-mitire lang po na imong cellphone kay say bitaw may pangiyang inahan gulyat kay nakabadlom siya. Oy, basig ilad na ha? Ay, nakataog ko kuwan. Di pa kwarta na. Ingon nga asawa ang inahan. Oo, basig ilad na tan-awan nagmaayo. Muna nga na leksyon na ron na nimo inday kanang naang unsingan niong pangahilat pa sa ilos imong bana, o niya, pagtarong na gamay. Pagtarong na. Pagtarong na Dako gamay. alam, uy, pagtarog ako. Anong gamay? Kay ug-ari pa. Uy, nindot tong ako ang na-experience at the press. Yan naman. Nindot ang kiniya siyang asawa. Ano ba? Abi ni mo, pagsugod yung gulyat, banda diri, banda Banda dito, bago tanan, banda diri, pak, bug, ba, Unsa po sa asawa? Di sa Balik tas karaan ko. Salamat po na natin tuluman no? Kada ko ang ipaso, tihon. Tata RMN